Ang pagsulod sa langit nagkinahanglan og pagtuo. Lingiyay mong tupad ing na makasod nakakaglangit. Na makasod na. Og na kay pagtuo makasulod gyud. Kay wa tay pagtuo wa man makasod kay mao man ay first requirements Ginoo. Mao na gihulagway ni Kristo unsa maning pagtuo nga makapaabli gyud sa kasing-kasing sa Ginoo aron ihatag niya ang atong pangayoon. Mao ni ang pagtuo sa senturyon kaning Roman official. Dili man ni siya ganing sakop sa mga Hudiyo, gani sila mo'y gikalagutan sa mga Hudiyo, niya si Kristo usa ka Hudiyo. Pero ang Romanhon nga opisyal, ang senturyon, nagpakiluoy kaniya og pruiba sa iyang pagpaubos o sa iyang pagtuo, niingon siya, dili ko angayan mopasaka nimo sa akong balay. Kanabang pag-angkon sa kamatuoran, di man siya Hudiyo, so dili siya angayan nga mopasaka sa iyang balay. Kay ang mga Hudiyo sa una kusog kay na sila anang gitawag og exclusive religion or exclusivity sa ilang pagtuo. Nga di sila gusto nga ma-contaminated sila sa gitawag nilang mga hintil or mga pagano, munang di gina sila makig-associate sa mga dili magtotoo. O motong senturyon iya sa nang gidawat. Lingiyay mong tupad. Inamudawat bakas imong sala. Inamudawat kasi imong sa. No, kita kusog kay mo justify magpakaron ingnon yun nga angayan tang mo barog at ubangas Ginoo. Kusog kay tang mo diktar Ginoo in town ayuha ko Ginoo ihatag in town niyag magkalisod-lisod na kita mo ingon Ginoo unsa man tayo nabuhat nako nga imo makong giingon ani. Nya naidaghan kay sa wa gyud ang kuna siging libak, siging pamakak, siging pangasaba, siging yaw-yaw, siging sinasina ana mga colors buhok, sinasina ana mga badli sa kilay, sinasina ana mga colors naong, mga isulob. Nya di gyud mo angkon nga naa siya isa. Ang senturyon ni angkon dili ko angayan. Mo na first na pagtuong tinud-anay kamautang mo angkon nga wa tay gibuhat nga dili makita sa Ginoo. Mutuo ta na God is all knowing. Mao bitaw nga diri sa unang pagbasa niingon mangadto ta sa bukid sa Ginoo kay iya tang tudluan pasubayon ta niya sa dalan. Pasabot ang Ginoo ray nahibaw sa future. Kay all-knowing man siya. Ang past, present, future, determinado na niya. Muna kung unsay iyang isulti nato nga mo'y atong subayon, it leads to bright future. Nay mo ingon ako din Pader, pwede ko magpabunyag og usab na kung ano man, gubot kay akong kinabuhi Pader, gubot kay tanan, na kung nabunyagan na ka, human na Pader. Yang ano mapabunyag magag-usab aron do na ko'y bag-ong sinugdanan. Nako dili oy ug hain karon nagbarog animal kay kakaron paminaos Ginoo. Paminaos Ginoo ilid ra kaniya padong ngadto sa dalan nga tarong di na ka mo balik ngadto sinugdanan. Kay haron kuno inig bunyag cleansing kuno ba? Cleansing kay baptism cleanses everything baya na siya sa tanan atong sala. Past original o personal sins. Oy, magpabunyag manong siya usab na ko dili na ang kuna usa nga ikaw nakasa nya paminaw dayon sa Ginoo nya subay sa iyang dalan. Kana ikaduha niingon ang senturyon, Lord, sugo ako. Sugo ako. Kay ako musugo sa akong sundao. Mutuman man siya. Inigingon ako, lakaw dito, lakaw siya. Ngari diri, muarisan siya. Sugo ako. Og mutuog yun ko, nga kung imo kong sugoon,
mahitabo gyud ang akong gipangayo. Magpasugo. Di ko na lingay mong tupad na di ka supakiro, na di ka magsupak-supak. Naipipila ninyo, yung ako lingi, adik yun, mulingi. Gaana lang ay, nga naman, masinupakon. Reklamadon, say palingi, say palingi. Ana ba, di ba? Ingon ana man ta. O di ta kauyon, di man kita mubuhat. Pero ang kuan, ang senturyon, officer siya, niingon, sugua lang ko Lord, bisag unsay mong isulti, kay bawang yung ko nga, makaipikto gina sa akong gipangayo. Magpasugo ta, dili kay magsigig panugo sa Ginoo. Kita kasagaran na ba nato magsigampo sigig panugo sa Ginoo, naanad na lang kita ana pagkahinugo. Ako ngako yung gihangyo sa Ginoo kada misa, Lord unsay akong buhaton, sugua lang kog unsay akong isulti. Dili na ko magpreparar pag magsuwat-suwat ko, magsuwat pa kog unsay akong ihumili. Sorry ha sa ako mga professor sa homiletics, pero mamalandong ko, human mo ingon ko, Lord, sugua lang kog unsay akong isulti. Nya usahay ang akong gisulti, sakit para sa mga maminaw, di ba? Masakitan mo no? Nasa usahay ang akong gisulti, makalagot sa akong mga gisultihan. Iguman akong sulti, mura sa kong kulbaan. Agoy, nga nung nasulti man to nako. Pero maingon din ko, Lord, ikaw ba yung nagsugo nako at tong sulti? Nga maingon din Ginoo, ayaw nagkabalaka. Total, mamatay raman gyapon ka. Nako, aw bitaw no? Kung nagsugoon ko sa Ginoo pagpabaligyag slat, baligya gidayon. Di na ko hinay makayong halin, Lord. Ayaw nagsupak diha, baligya lang na kay mamalit aning nanimba. Ay, bahala kanang tanang namina way mo palit, sige lang yung baligya. Kita ka nang naa diha sa mga malls, magbagting pamagay na sila, nya magsigig ingon, diri na, kuan wa man gani muduol ana nila, ikaw pa ba nga naagi maminaw nimo? Di ba na magi naminaw kani dirong nanimba, wa di mo minaw nako. Nya nakadungog mo nga sige patag pamaligyag slat. Ako lang ning gisulti kay dunay kalipay sa atong kasing-kasing basta magsunod ta sugo sa Ginoo. Kana bang magpasugo ta? Mo na sa atong tubag sa Salmo, unsa tay atong tubag? Nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Hain man ang balay sa Ginoo mga igsoon, anaa sa labing ubos. Naas labing ubos, wa diri sa mga labing taas. Mao na nakakita sa balay sa Ginoo ang senturyon diha sa iyang sulugoon nga nagmasakiton. Di ba ningon si Kristo, I was sick and you care for me. Nagmasakiton ang iyang sulugoon, didto nakita sa senturyon ang Ginoo. Muna iampo nato nga atong kasing-kasing makakita unta kining atong pagpangtukod og mga balay, ato ning paningkamot nga makita nato ang Ginoo. Kamong nipalit og CTUMM, kita sad mo Ginoo. Karon ang ato mga politicians, ato mga leaders, atong nasod nagsigig lalis didto sa Senate, diri sa Congress, diha sa executive branch, diri sa atong judiciary, sige sila glalis. Pero wa giri ambot pila ka kabuk nila ang naglalis unsaon paghimog mga balay ang mga kabos. Unsaon paghatag og trabaho kining wa nay mga trabaho. Unsaon pagsumpo kining drugas nga mingkuyanap na sad ug daghan na kaayo karon ang naapektahan. Unsaon pagsulbad kining mga balay, mga lugar nga sige lang lunop, siging landslide, nga grabe na kaayog kadaot sa atong infrastructures, sa atong mga kaigsuunan o sa ilang mga agricultural nga mga panginabuhi. Wa kay ko kadungog paana nga naglalis sila. Muna iyampo nato
kining atong mga leaders, mga political leaders nga mo'y nagkupot sa atong kwarta, bahandi sa nasod, ila untang gamiton sama sa senturyon, magampo unta sila sa Ginoo, muhapa unta sila ngadto sa Ginoo, magpatudlo unta sila sa pamaagis Ginoo, unsaon pag-atiman ang ilang mga taong gialagaran, ang mga tao nga ilang gi-take oath to serve, to protect, and to develop niining mga tao, katawhan na Pilipino dinhi ug sa abroad. Ana unta last na lang lingi sa imong tupad, ing na mutabang ka sa inyong silingan, na mutabang ka. Kay ako moingon magyud ko, wa man giusa nato nga way silingan nga naglisod. Na amang gyud ako nasa koy daghan, kamo nga naong ninyo lisod naman gani daan. So naagin mo yung mga silingan nga mas lisod pa ninyo, mutabang mo o maghinan-aw lang. Mo na dili na lang tamo sige tulisok aning ato mga politicians nga wa gyud pakabana. Daigo nato ang ato mga politicians kana ama sa uban nga nagsigig yung tabang ngadtos uban, hilom lang, way suwat-suwat, way publish, pero daghan nila nga magsigig yun og huna-huna las kaugalingon. Ang senturyon naghuna-huna sa iyang sulugoon og nagpakasulugoon sa Ginoo. Kita sa dunta mahimo sa tang sulugoon sa Ginoo og moalagad sa atong isig katao. Manindog ta.